Nakaagi ako sa kaumahan ug kaparasan sa tawong tapulan ug hungog. Napuno kini sa mga sagbot nga tunukon ug nalukop sa mga gunahon ug nalumpag ang paril nga naglibot ini. Gitanaw ko kini ug namalandong ako bahin ni ini ug nakakuha ako pagtulunan nga mao kini. Kun magsigi ka katulog ug magkiyugpo sa imong mga kamot aron mo pahulay, muhasmag ganimo ang kawadun sama sa usa ka armadong tulisan.